Ang tema nining bulana gikuha sa awit ni David kang Jehova nga na-record sa Salmo 18:25. Sa maunungon, ikaw magmaunungon. Ang terminong magmaunungon magpahinomdom nato sa maunungong gugma sa Dios. Gugma nga gipalihok sa panaad, integridad, pagkamaunungon ug suod nga pagbati. So ang pagkamaunungon dili kay pagbati lang, aktibo ni o gibase sa gugma. Makapahupay gyud ang pagkahibalo nga si Jehova magmaunungon niadtong magmaunungon kaniya. Pero nganong gisulat ni David ang naa sa Salmo 18:25? Gipakita sa superscription nga gikumpuso niya ni human siya giluwas ni Jehova gikan sa kamot sa tanan niyang kaaway o gikan sa kamot ni Saul. Hunahunaa ang kalipay ug kahupayan nga iyang gibati human niya maeksperiensyahe ang maunungong gugma ug pagluwas ni Jehova kaniya. Pero dihay mga higayon nga si David nakasinati og grabing pagkadili maunungon. Sa iyang hari nga si Saul, sa iyang asawa nga si Mikal, sa iyang magtatambag nga si Ahitopel, ug sa iyang anak nga si Absalom. Nasakitan gyud siya kay sila iyang gisaligan o gimahal pag-ayo. Kitay mo desisyon kung magmaunungon ba ta. Unsay atong nasayran sa kinabuhi ni David? Si David mipili nga magmaunungon kang Jehova. Gikan sa magbalantay pa siya sa mga karnero, hangtod nga nahimo siyang hari sa nasod. Gipamatud-an niya nga maunungon siya. Usa nga gikahimut-an ni Jehova. Pero masulayan gyud ang atong pagkamaunungon sa Dios dihang makaatubang tag-inhustisya. Imagine ang lisod nga kahimtang ni David ug sa iyang banggiitang mga manggugubat dihang napugos sila sa pagtago-tago sa kamingawan nga sagad way pagkaon. Nakita nila ang kasuko ni Haring Saul tungod sa kasina. Pero unsay desisyon ni David dihang giingnan siya nga pahimuslan ang kahigayunan nga patyon si Saul? Matikdi ang tubag ni David sa unang Samuel 24:6. Dili nako kiniangay buhaton sa akong Ginoo, kay siya ang dinihugan ni Jehova. Dili gyud muuyon si Jehova kun himuan nakog daotan ang dinihugan ni Jehova. Nahibalo si David nga kung magmaunungon siya, si Jehova magmaunungon sab kaniya. Pakitaan niya siyag maunungong gugma. Gipadapli niya ang iyang pagbati o giisip ang mga butang sumala sa panglantaw ni Jehova. Mapailubon siyang naghulat nga ipakita ni Jehova ang iyang pagkamaunungon. Hapit tatang makasinatig dagkong hitabo nga gitagna sa Biblia nga magsulay sa atong pagkamaunungon kang Jehova o sa iyang organisasyon. So panahon na nga palig-unon ang atong pagkamaunungon. Kung ato nang himuon, makasiguro ta nga makita ni Jehova ang atong kahimtang, tingali ang mga inhustisya nga atong nasinati, o gantihan niya ang atong maunungong pag-alagad. Busa pangutan-a ang kaugalingon. Sa unsang paagi ko magmaunungon, aron si Jehova magmaunungon pud nako. Maghisgot tag tulo ka paagi. Una, maunungon ta kang Jehova kung ato siyang dipinsahan. Pero si Jehova ang soberano sa universo. Unsaon man ako siya pagdipinsa? Bahin ini, naatay makatunan sa ehemplo ni Eliho. Siya naminaw samtang nag-istorya si Job ug ang iyang tulo ka maghuhupay kunuhay. Matikdi ang reaksyon ni Eliho sa Job 32, versikulo 2 ug 3. Misilaob ang iyang kasuko batok kang Job, kay iyang gituboy ang iyang pagkamatarong imbis ang iya sa Dios. Nasuko usab siya pag-ayo sa tulo ka higala ni Job, kay sila wala makahatag og hustong tubag, ug ila hinuong gipahayag nga daotan ang Dios. Misilaob ang matarong nga kasuko sa mas bata nga si Eliho. Sa Job 36, versikulo 2 ug 3, maunungon niyang gidipinsahan si Jehova. Dugangi pa ang imong pailob kanako samtang magsaysay ko, kay duna pa ko isulti bahin sa Dios. Isulti nako nga detalyado ang akong nahibaluan, ug akong ipahayag nga ang pagkamatarong iya sa akong magbubuhat. Si Eliho nagpakitag pagkamaunungon, pinaagi sa pagdayeg ug pagdipinsa sa Dios. Nganong kinahanglan natong dipinsahan si Jehova karon? Kay ang atong mahigugmaong amahan gipasipalahan sa daghang paagi. May mga relihiyong nagtudlo nga bahin siya sa Trinidad ug sakito niya ang mga tao sa impierno sa way katapusan. Ang uban nag-ingon nga walay Dios, ug kun naaman, wala siya pagmahal nato. Kana nga kabakakan nagikan kang Satanas nga yawa.
Gipakita nato ang pagkamaunungon pinaagi sa pagdepensa kang Jehova nga nagpamatuod nga bakakon gyud si Satanas. Kita maisugon og madasigong nagsangyaw nga naa gyoy labing gamhan ng Dios, ug nga siya maalamon, patas ug mahigugmaon, ug hapit na niyang tapuson ang pagkadautan, ug gantihan niya kinabuhing walay katapusan ang maunungon. Pwedeng pasultihon ni Jehova ang bato sa pagdepensa kaniya, pero gihatag niya sa iyang maunungong mga saksi ang maong pribilehiyo. Ikaduha, maunungon ta kang Jehova kung magmaunungon ta sa matinumanon ug malamong ulipon, ang nagamandong lawas. Gigamit sila ni Jehova og Hesus sa pagpakaon nato sa espiritual. Busa, angay tang magmaunungon kanila. Pero naay moingon, dili man hingpit ang nagamandong lawas. Oo, si Hesus ang katapusang hingpit nga tao nga nabuhi sa yuta. Walay hingpit nga tao o organisasyon sa tibuok yuta. Pero sama sa gingon sa dugay ng nag-alagad nga brother, kini ang kinamaayohang dili hingpit nga organisasyon. Si Hesus wa mag-ingon nga ang ulipon di gyud masayop. Ang iyang gingon nga sila magmatinumanon ug magmaalamon. Ang atong pagpaminaw ug pagsunod sa matinumanong ulipon naay direktang epekto sa atong relasyon sa Dios. Gani, nagkahulugan ni sa atong kinabuhi. Pero kumusta kun ang nagamandong lawas magdalit og espiritual nga pagkaon nga di taganahan? O kumusta kun wa kay nato masabti o di taoyon sa eksplanasyon sa usa ka pagtulunan? Dihay higayon nga ang mga sumusunod ni Hesus, apil si Apostol Pedro, nakadungog og bag-ong pagtulunan. Unsay reaksyon sa kadaghanan? Matikdi ang giingon sa Juan 6:60. Kini nag-ingon, pagkadungog niini sa iyang mga tinunan, daghan kanila ang mingon, ngilad kayo ang iyang gisulti, kinsay ganahang maminaw ni ana? Unsay resulta? Ang bersikulo 66 nag-ingon, tungod niini, daghan sa iyang mga tinunan na malik sa mga butang nga ilang gitalikdan ug wala na mosunod kaniya. Pero unsay tubag ni Pedro, diyang si Hesus nangutana, mubiya ba pud mo? Ang Juan 6:68 nag-ingon, si Simon Pedro mitubag, Ginoo, kang kinsa man mi mangadto, anaa nimo ang mga pulo nga mutultol sa kinabuhing walay katapusan. Pagkamaayong ehemplo. Ang pagkamaunungon ni Pedro gibase sa lig-ong ebidensya nga si Hesus ang Mesiyas. Kini nagpakita nga duna siya'y pagtuo. Kana nga pagkamaunungon ang gusto natong sundugon karon. Kinahanglan tingalitang magulat nga klaruhon ni Jehova ang mga butang. Samtang nagulat, hinaot pamatud-an nato nga maunungon ta sama kang Pedro ug sundon pag-ayo ang pagpanguna sa matinumanong ulipon kinsa nagsunod pod pag-ayo sa tunob sa ilang agalon si Hesus. Pero may mga higayon nga maigo ta sa tambag nga atong madungog. Pananglitan sa JW Broadcasting, makadungog tag may gugmaong pahinumdom gikan sa nagamandong lawas bahin sa pagpasaylo, pagpasidungog kang Jehova pinaagi sa atong bahandi ug pagpabiling alerto sa espiritual. Pinaagi sa bantay ng tori ug mga tigom, mapahinumduman ta bahin sa atong sininaan ug pamustura, sa pagpilig mayong kauban ug mayong kalingawan, ug sa pagpabiling hinlo sa moral. Musunod ba ta dayon o muhimog kausaban? O maningkamot tang dipinsahan ang atong personal nga katungod? Dihay gayon sa kinabuhi ni Apostol Pablo nga nasulayan ang iyang pagkamaunungon. Mabasa ni sa Buhat Kapitulo 21. Si Pablo miabot sa Jerusalem niadtong 56 CE human sa malampuson kaayong misyonaryong panaw. Ma-imagine ninyo ang iyang kalipay samtang gisulti niya ang gihimo sa Dios taliwala sa kanasuran pinaagi sa iyang ministeryo. Human madungog ang nindot nga kasinatian ni Pablo, ang mga ansyano naay gisulti kaniya nga problema sa Hudiya di nalangkit siya. Basahon nato ang ilang giingon sa Buhat 21, bersikulo 21. Apan ilang nadunggan ang hulungihong bahin kanimo, nga ikaw nanudlog apostasya batok sa balaod ni Moises sa tanang Hudiyo taliwala sa kanasuran. Nga nagsulti kanila nga dili ipatuli ang ilang mga anak o dili sundon ang mga kustumbre. Tingali nagunahuna si Pablo, ako? Apostata? Dili oy, nganong moingon man sila ana? Bago ra kong nahuman sa ako ikatulong misyonaryong panaw o gipanalanginan ko ni Jehova. Bisan pa ni ana, si Pablo gihatagag instruksyon sa mga ansyano diha sa Buhat 21, 23, 24 nga lagmit wala niya dahuma. Ingon dinhi,
Kami dunay upat ka tawo nga may panaad. Uban na kining mga tawhana ug hinluoy ang imong kaugalingon sa seremonyal nga paagi uban kanila. Ug bayri ang ilang mga gasto aron nga makapakiskis sila sa ilang ulo. Unya ang tanan mahibalo nga dili tinuod ang mga hulungihong nga gisulti kanila bahin kanimo, kundili nga ikaw nagkinabuhi nga masinugtanon sa balaod. Panahon ba ni nga kwestiyonon ni Pablo ang ilang desisyon o ipugos ang iyang katungod? Pwede unta siyang moingon, wala ba ninyo mabasa nga akong sulat sa Galacia nga ang balaod gilansang sa estaka uban kang Hesus? Wa ko'y gihimong sayop. Nganong magpakaron ingnon man ko tungod lang aning pipila nga sensitibo kayo? Wala. Gisunod niya ang ilang giingon, bisan pag namiligro ang iyang kinabuhi. Gitulon ni Pablo ang iyang garbo, kay nahibalo siya nga naapay mas importante kaysa iyang katungod. Naghuna-huna siya sa konsensya sa uban. Pero labaw sa tanan, nagmaunungon siya kang Jehova nga Dios ug sa nagamandong lawas. Kumusta ta? Unsay mas importante nato? Hinaot nga determinado tang magpaubos, magpasibo ug magmasinugtanon sama kang Pablo ug busa mapamatud-an nato nga matinumanon ta sa matinumanon ug maalamong ulipon. Ikatulo, maunungon ta kang Jehova kung maunungon ta sa mga ansyano. Nahisgutan nato ang pagkamaunungon kang Jehova ug sa matinumanong ulipon. Pero kumusta ang mga instruksyon nga atong madawat gikan sa mga ansyano sa kongregasyon? Madunggan nato ang pakigpulong o kuminto sa mga ansyano matag tigom, mapartner nato sila sa ministeryo ug makapakig-uban ta nila. Kay permi nato silang makauban, mas dali natong makita ang ilang pagkadili hingpit o kahuyangan. Posible tang mapukus sa ilang kahuyangan ug muhuyang ang atong pagsalig sa kahikayan sa Dios. Ingong ilustrasyon, kung i-zoom in nimo ang mga picture sa atong mga magasin, ang imo lang makita mao'y colored nga mga tuldok o pixel. Pero kung imong i-zoom out, imong makita ang nindot nga picture o painting. Sa susama, kung magtan-aw ta sa mga ansyano, dili nato i-zoom in ang ilang kahuyangan. Hinuon, mag-focus ta sa ilang maayong hiyas o ginahimo. So nganong importante nga palig-unon ang atong pagkamaunungon sa mahigugmaong mga magbalantay? Kay kining gasa nga mga lalaki mao'y ebidensya sa maunungong gugma ni Jehova, samtang sila nanguna nagpakaon ug nanalipod sa bililhong mga karniro. Samtang nagkaduol ang dakong kasakitan, ang atong kaluwasan nagdepende sa pagsunod sa ilang direksyon nga ilang nadawat gikan sa nagamandong lawas. Maunungon ta dili sa mga tao, kundili sa kahikayan ni Jehova nga gilangkuban sa dili hingpit pero maunungong mga lalaki. Ang mga Israelinhon nga si Kore, Datan o Abiram nagbaliwala ni ana nga leksyon. Sa video nga Respect Jehovah's Authority, tan-awa ang pagrebilde ni Kore kang Moises, sumala sa giingon sa Números 16. Si Moises ay... Sobra na mo! Balaan ang tibok katawhan sa Israel, ug si Jehova nagauban nila. Nganong gibayaw man ninyo inyong kaugalingon nga labaw sa kongregasyon ni Jehova? Si Kore, Datan o Abiram nagpakaron ingnong maunungon sa Dios. Pero wala gyud nila ilha nga gitudlo ni Jehova si Moises o Aaron. So kang kinsa gyud sila nagbagulbol. Matikdi ang giingon sa Números 26:9. Si Datan ug Abiram mao'y mga pinili gikan sa katawhan nga mibatok kang Moises ug Aaron uban sa grupo ni Kore. Dihang mirbilde sila kang Jehova. Kay nagpokus sila kang Moises ug sa iyang pagkadili hingpit, wala nila makita nga si Jehova gyud ang naggiya sa nasod. Sa pagkatinuod, kang Jehova sila mirbilde. Kay wa sila magmaunungon sa gitudlo sa Dios, sila gilaglag. Pero lahi ang mga anak ni Kore. Sa mosunod nga video, matikdi kung nganong lahi sila sa ilang amahan. Ang akong amahan ug ang iyang mga kauban mirebilde sa otoridad ni Jehova. Mirebilde sila tungod sa ilang kasina, garbo ug ambisyon. Mao nga naulawan sila. Ang akong amahan gusto kadungganan, pero wa to magdugay. Maayo na lang kay kami sa akong mga igsuon midapig kang Jehova. Lisod di nga dito kuya no? Mao gyud dong. Pero ang maong hitabo
magpahinumdum nato nga di na to angay tugutan ang mga higala o pamilya nga mahimong mas importante kaysa atong relasyon kang Jehova. Kanunay konsultihan ni Papa ana. Maayo. Ang tinuod, magmalampuson lang ta pinaagi sa giya ni Jehova. Kinahanglan nga bugos tang mosalig sa iyang gitudlo nga manguna. Abi nimo, kung tahuron nato ang gitudlo ni Jehova, pagpakita nagpagtahod sa otoridad ni Jehova. Kay nagmaunungon ang mga anak ni Kore, si Jehova nagmaunungon kanila pinaagi sa pagluwas sa ilang kinabuhi. Pagkamaayong ehemplo nga angayng sundugon. Hinaot nga dili gyud ta mo rebildi kang Jehova, pinaagi sa pagbagulbol batok ni adtong gitudlo niya nga manguna sa iyang katawhan karon. Aron masayran ang uban pang maayo og dili maayong ehemplo sa pagkamaunungon, gidasig mo namo nga tan-awon ang tibuok Respect Jehovah's Authority nga video sa JW Broadcasting. Agig sumaryo, sa unsang paagi ta magmaunungon kang Jehova? Una, pinaagi sa pagdepinsa kaniya ingong iyang saksi. Ikaduha, pinaagi sa maunungong pagsuporta sa matinumanong ulipon. O ikatulo, pinaagi sa maunungong pagsunod sa mga ansyano. Kung imong sundugon ang pagkamatinumanon sa mga anak ni Kore, David, Pedro ug Pablo, isipon ka ni Jehova nga Dios nga maunungon. Takos pakitaan sa iyang pagkamaunungon hangtod sa hangtod.